Saya sayo sa kabuntagon ni Toktogaok na mga manok sa silingan. Medyo saba na pud ang kalsada sa mga pasahero ang nga motorsiklo ug jeep aron niyahay ukayot para sa tagsa ka pamilya. Oras na usab nga mo bangon naron na to sa puok mo hangga pug presko nga hangin og dalang exercise sa nanggahe na nga kaugatan. Musugat sa mga mangingisda pamasin makapalit ta og labas nga isdang kilawon ug tuwahon ug makasugban na usab. Oh, kalami, kalami kun nga ni permi ang kinabuhi. Oh, kalami, kalami baon ta magpadayon na. Kalami, layuta sa problema, pressure sa trabaho nga halos kada adlaw maoy giatubang. Pero wala tay mahimo kay party kini sa pagpakabuhi diri sa kalibutan. Ug ato na lang anaron ang kaugalingon diri sa lapyahan sa baybayon ipahimongot ang tanan. Suyop sa preskong hangin ug lantaw sa laod nga diin makita nimo ang mga barko nga naghaguros nga nagpadagan ambot kun asa ang destino nila mo patulo. Kalami, kalami sa kinilaw tinula og subbang isda nga maoy makapawala sa problema. Kalami, kalami bawala ra jud damha akong tiyan perti naman di ay busoga. Kalami, kalami Paulina takay sa sunod gayon na puta magbugno sa problema. Badaba